uh, to all those who are affected by our clearing operations. Kini siya clearing operation, mandato kini gikan sa national government, no, pinaagi sa Department of Interior and Local Government nga mao'y gitahasan ni President Mayor Digong Duterte nga to clear all public roads, no, from obstructions, okay, para hapsay ang ang dagan, no, sa tuang pagkamit sa tuang mga kadalanan. Mo na nga tinuod daghan yung mapituhan gikasubo nako no nga ma-displace ang kadaghanan nga nagtinda diha o kaha makuha tong mga extension sa ilahang mga commercial buildings nga naka-encroach dito sa public roads. Ingon man ang sidewalk vendors, pero nangita po kong pamaagi how to help katong mga na-dislocate. Like for instance, nagunahuna ako nga imbis sunod tuig pa nato itong i-implement ang atuang night market, posibleng mapasayo na to para ma-accommodate na to. Kaya di ko gusto makuhaan o panginabuhian labi na itong mga yanong lumulupyo. Pero magsinabta na ita diri kay nasayod man pud mo nga kanang inyong giokupa diha kabahay na sa dalan. Unya karon aduna may ang national government adunay programa nga din gusto nilang ma-hapsay. Kinahanglan walay mga obstructions, walay mga illegal structures ang mga public roads, no? Muna nga nahitabo din siya. Kapan honestly I sympathize sa ilaha kay tinuod lang daghan ang naapektuhan ng mga gagmayng negosyante. Rest assured sa mga gagmayng negosyante nga maghimo kog mga lakang para mapadayon na to ang atuang pagnegosyo. Siguro sa dito na sa tong night market nalay mga changes kay you used to sell buntag, pero sa night market siguro from 6 to 1 or 12 midnight ang atuang pagpaninda. O kana pabibuhon na to maghimo kog programa diha, siguro naatay kanta-kanta diha kay naman tay Digo City Band para mo-attract sa mga mamalitay na to og mukaunay ba kay kasagaran ang mga sidewalks nga naapektuhan katuman tong namaligya, no, namaligyag pagkaon. Mao na nga kami po diri naghimo mi o gitawag nako na displacement plan or strategy para mabalik ang paminabuhian labi na sa mga gagmayng negosyante. Salamat kay Brad Mike. So, again, akong gikasubo nga ato ang ipatuman dili lang Digo City, no, may naman kasayod mo ang nagpatuman niya ng clearing operations, mandato lagi na sa national government, tanang local government units adunay giorderan, no, adunay order, adunay mando ang nasyonal nga panggamanan nga kami ang mo undertake sa clearing operations sa tanang public roads. Daghang salamat. Okay na. Okay ra, papunon sir. Nindot kayo pag-agi sa mga manggihay. Ha? Nindot kayo sa mga gihay, okay kayo. Walay delikado nga mabanggaan tungod kay daghan man dako naman ang kaagian. So okay ra. Okay ra. Hindi sila, pwede man yung parking dito, diba? Ito rin yung wala may naam na mga stock diri ko. Bawon lang ninyo nito, may stock pa po. Bawon lang ninyo, may instruction ni sir. Hindi yung lisura ng among area ba? Dito lang sa sunugan ba na may sa terminal. Pero dili man nga karon ba? Karon Magsige. Ikaw sa bagilid. Magsige lang pud mig badlong pud. Di ba? Ano na lang daw dito. Pero dili sa dito sa squad sinugan diri. Kung na-ay stock ninyo, mag-posting mo dito. Kung na-ay stock, gawas. Ana lang. Pero di Nananalag, bitaw lang mo dito sa kilid-kilid. dili ni gud mo parking dito. Sa sunod na lang. Ato mo parking ani ha? Karon maklaro ta. Parking mo dito. Then naay mo posting dito ninyo. Pag na-ay stocks ninyo, gawas. Gawas. Kanang kutob ra pud sa makargahan. Dili kay magtapok kapag balik mo. Posting ana ha? Sige, panginabuhi ninyo. Sige dito na. Sir. Yan na ikaw na ibala. Bawal lang. Ayaw gingon nga pagkahuman ibalik ka po ninyo. Kay permanente ni. Di ba? Permanente. Basta kini sa kalsada ana. Di ba ni? Na?
Sige. Amo lang sa i-display mo manok, sir ba? Makabayad lang niya sa mga kapital, sir. Asa mo yung display sir? Diyan na lang ko, sir. Hindi naman kami ninda, sir. Hindi mo ka-decide sir, basta ka ato ang mga implement ron is road clearing. So kung imong i-display, wala ka obstruct sa kasada, okay na siya. Kung di ba lang, kung i-occupy niyo po ang parking space, wala na po yung parkingan. Maski karon lang, sir. Kaya usaw mo ibayad ana, sir. Hindi ko ka-decide sir. Kung ano sa mga sa USEM. Certificate? Kaya imong display, patining mo na sa USEM. Kaya hindi na siya pwede mo balik dito. Oh, balag. Bawal na dito siya, sir. Bawal na Tayo dito na siya. ka guys, manager. Hindi mo ka-decide. O kung asa ka na pitupisto diya sa yaman ng jurisdiction diya ng Okay, sulod. diya, asa imong pisto? Asa na pin? Diya daw siya dati. Tahi ang sapato, sir ba? Paano Pero siya wala diri? maka-obstruct. Wala po din, ma'am. Within maka-sa building. Sir, Ha? ang bawal diya. Ini siya. Kay Swelig, ang mo kuan na gini, parking space na gini siya diri. Manok na mo ba? Kaya kapital mo ko din. Advice niyo mag-diagonal parking. Diagonal ba? Diagonal parking. Asa ka ba nimo? Diagonal parking ang mag-posting mo dire. Mag-posting mo dire. Kamo ang mag-advise mag-diagonal parking pa sa ano. Kaya kung babag gamay ra ang masulod. Di ba? Automatic nun diagonal parking. Amigo ni mo ni. Iya, safety na siya, bahala na, safety na siya. Kasada lang siya. Para mo ni buwan sa atong kasudunod na kasada ang atong clearing karon mo kasada. Programa proyekto sa Kapitolyo Giningtanan ako sa sa Bunda Probinsya ni Mike Nakwa. Mike, usawa na mo ka maka-appeal niya ng itawag ninyo livelihood program. Kami mga katawahan din sa probinsya sa Davao Bagsod, ibig ko sa mga barangay ni kalisod-lisod ni karon sa matag pamilya ka na mo usaraan ning ginabuhi ni adunay daghang kong anak. Abangi mi Mike King aron makaka-appeal niya ng itawag ninyo livelihood program. Mga bulok na po ninyong ipabot sa gobyerno. Ako unahan, uban ni Mike Nakwa. Ipadangat ninyong tingog sa Bunda Probinsya. Mga isyu karon atong sulparon. Uban ni Mike Nakwa. Matagal alas 8 sa buntag hangtod alas 10 sa buntag din lang sa Kasaligang Sibyahana DXDA 94.3 Charm Radio. O kaniya na ang Bunda Probinsya. Uban si Mike Nakwa. Mike Nakwa. Naman din sila mo agi diri kay maulong man. Ano yung ibayaran ng pwesto, kana din ha. Kana din para sa mga tao. Pero pareha nga na nila diya nag sidewalk pwede mi dila mo butang.
Di, sidewalk gani, ang sidewalk gani, dili na siya butanganan. Hindi ba, parehaanin ba? Pwede ba ibutang? Kaya sila, naman kung sila Bawalan ko na sila. Bawalan ko mo. Roll naman niyo ang budigas guro. O kuan, tawag lang na yan pag kulang ang stock. Ayaw lang ng truck pag delibira. Hindi man, ikuha ko na lang eh. Gagmay lang gud nga Eh, kuan. wala may may kabutangan. Di man ka pwede diri mo butang. Mayong buntag din no, sa mga televiewers at nga stasyon. Kiniron atong gibuhat nga road clearing. Mao ni ang atong pag-implement base sa gihatag nga memorandum circular gikan sa DILG. So ang pamagi sa atong road clearing is ato lang situate lang nato nga ang atong main road plus shouldering is wala gyud obstruction. Kung natin mga provided nga parking space, dito na to i-plaster ang mga angay mo park. Ning katong mga illegal vendors nga matawag nato nga naa sa parking space, dapat walaon gyud sila. Then before po sila walaon, dapat na sila ilahapong kabutangan kung asa. So mo na rin ginalihok po sa ato ang administration kung asa sila i-plaster pod. So sa karon mo ni initial nga pag-implement sa atong road clearing. Dili pa kay nato gyud pugson pero i-plaster lang nga ma-clear lang sa gyud. Asa mag-start siya? So mag-start base sa meeting atong last Friday is from Rojas Street dayon Magsaysay Street to Luna Street along sa public market Lasa. Plus 2 meters na shoulder, ang shoulder part na sa kalsada. Part na sa kalsada ang shoulder. So kana mo i-clearingon na to. Di ba? Kay hawa na nung pwede. Nindot ning programa. No. Oh. Ayan yung nagbuhatan na gi-clearing na mo, mubalik na pod mo. Kay sa sunod ikarga na gyud. Karon taga mo kusugason. Kuha nang inyong mga payag-payag din na ano. So ayaw na nga giwala inyo karon, ibalik na po inyo wala mi. Kay sa sunod balik na mo, haros karga na ginitanan. Oh, ako mo na mag-igo, no? Ang atong gigo ni sinabtan na ilang kay order man istas o sunway di. Order ni istas. May na masabtan ninyo. So, manginaot mi nga sa sunod balik na mo, wala ninyo ibalik ang inyong gipangbutang diha. Okay? Okay, salamat. Salamat. Yan ba? Chip ba? Kung ay tagiya na, ay pagkuha sa tagiya, aron din pagkarga sa mo ang truck. No? Oh. Wa man tayo mahimo mga igsuon kay kini siya go na mo guni sa balaod sa Tuna 3, no? Nga ang tanang mga opisyal sa ang syudad ko dili magtiyo ko magtrabaho. Kasi mo na ako trabaho kay aron ko na Pansin na to dire sa may entrance sa palengke sa may Luna, wala na tayo nakita nga mga naglinya nga mga pedicab. So hawa na kayo dire, wala na mga vendors, sidewalk vendors, wala na po to mga pedicab, wala na mga nag-illegal parking dire sa palengke sa may Luna. Pakarga man karon sir. Dili daw ano
nga kilala malimpyo ang ato ang area o niya ikaduha na ato ang DLG na tanan ato ang wala mo nga ato lang kuhaon na ato ang mga paninda nila pangitayan niya yung lugar o bintras dili makarga ang iyong mga tinda nga bengon mo wala po kaya mo ta wala na niyo balaod na niyo o wala ito wala niyo yung tanan sabi ko lang na to ato mga trabaho Ilan mo? Hindi na magkita yan, ang mga ito yung Salamat kay Brad Mike. So, again, akong ikasubo nga ato ang ipatuman dili lang Digo City no may naman kasayon mo ang nagpatuman niya ng clearing operations mandato lagi na sa national government tanang local government units adunay giorderan no adunay order adunay mando ang nasyonal nga panggamanan nga kami ang mo undertake sa clearing operations sa tanang public roads. Daghang salamat.